Guys, namin nakita guys Tikri na. tiktre na ba ni di kadaghanan ni natik. So dara mo nakita guys samtang nang suri-suri ni dapit sa dagat kay dako mo guys og nasong guys. Tama na siya gitawag na starfish. Muna siya. Muna yung baba niya guys, starfish siya guys, muna yung luyo. So dagang kahit guys. So mangita pa may og kanang mga elements sa dagat na pwede na mong mapakita sa Guys, inyo. ipalangoy na ako ni guys. Sige, demo. Okay. So, mangita taglain ka. Mangita miglain guys sa mangita andre sa surrounding sa dagat. Oh, dire kini, kana bay punita bay. Kana sa. Kana. Kani ang gamay nga starfish. So, Lahi din sila no? So kini siya guys. Lahi lang ako. Di mo na starfish. Kam ka. Starfish ni. Kulud mo na siya guys. Oh, nagliok-liok. Ipa ato bang sa baba, ang baba. Kamot. So guys, tanawa siya guys. Magliok-liok kay obserbahi guys. Magliok-liok kung yung kalaway guys. So starfish yapon ni siya guys. Sakay na siya sa starfish mo na siya. Balik na. So tara, ngita siglain. Kita miglain guys. So kayo gimi sa mong journey karon guys. Nami mga journey rin sa dagat. So na mga isda guys. So tara. Tugmay kayo ng mga isda. So may Ato sila. So sila pastor nagkuha sila. So i-demo na mo sa inyo ha kung unsay forma ng sikat-sikat. Pakita na mo sa inyo ha kung unsay forma jud ng sikat-sikat. So kadi karon suri-suri sa ta mag-amping lang ta guys kay kasi makatunog tag bitin. So sama sa amo nakita ganina. So delikado kay siya guys. So careful lang ta sa kapag-tunog no. Okay. Namugunin mga daghan ng mga elemento. Malalim pala to dito. Guys, hindi ka diri og kasi gabo na mo sa inyo aka na sana siya. Wala laman. So, wala nang laman, wala di sulod guys. Kasi itong journey. Hanap tayo ng Journey, sikat-sikat. hanap ka ng sikat-sikat. Sama sa Sikat. hanap ng ating partner. Partner, ganyan daw. Sana kita natin. Uy, dira! Ayo to kay mamaak to, handilitik. Oh, dara ba yo, dara. Dara ba, ha? Asa? Bitin eh. Asa? No? Yung bitin. Wala. Paano siya kanang ubod. Bitin uy. Dara oh, dara dako bay. Dara. Hindi mo na to. Adi. Oh, laki to. Dara. Oh, malaki. So, guys, may malaki kaming nahuli. So, dali. So, dara guys. Oh, So, malaki. malaki siya. Kunti kisan kanina. So, iba naman ang kanyang sa Kulay. likuran niya. So, ang kulay, ibang kulay. Lahi ang color niya, lahi po ang shape niya. So, kumuta na rago na ba? Ana, kumuta ka mo, ana, jud tanan. Kaya na koy element dia, ana ba, ana? Ana, kanang buntod. Dia, sige, kalita. Ano man? Kalita lagi, ana ba? Ana, nakabuhi. Natagkalita. Tulo, tani mo kung naituloy. Natoy sulod. Naibitin mo. Pang ganito. Ano, wala sa mga. Kita na sa taglain guys. Kita na sa inyo. Guys, nasa forma. Sikat-sikat dali. Ang sikat-sikat ba? So, informal. Sis that? Bitin mo na. No. Paano ba? Wala ko kabawang sa element. So, blikado na. Iton ba ko iton? Ita pa sagad-sagad og kuan kay kana lang atong hibawaan. Wala, narao. Naina ano eh. No, awang ulo niya. Ubod. Siya, ubod. Ay ulod sa dagat. Mamak, budak. Dili na maak. Luod kay na hikapon. Lumigwis. Okay. Amping ta guys samtang nag-video ni kay kauban diri. Ito bang bay sa imong mga ka-vlog nimo.
So, tutipod sa inyo ka-vlog. Dara oh. Abay. Kuha ko eh, kuha. Di ko na. Oh, di mo ko na mamaak. Tumbulit anak. Ulod sumanggo na. Dapat na tayo tugit. Kasi goy ko dugit ko, koy dugit. Lainit ka na bulitan. Damnog ko na. Bagnot lang siya no. Lukso man. So, nalukso siya guys. Naluk siya guys. So, 6 minutes na. Pak! So ka na, so ipakita diri, di mo na to. So hindi na po. So darade guys, hanap ko ibagong starfish na nakuha. So dagko kaayo guys. Tara guys, ipakita ba yung starfish? So ang isa nagkaon na siya oh guys, nagkaon siya tura. See, may kinain siya. So ang isa wala siya kaon. So ang luyo niya guys, pares na siya. Pero ang lalaki guys, talinis siya likod ang lalaki, ang babae habol. Ang tawag guys oh. Ang lalaki hait, ang babae habol man, ang lalaki gamay, ang lalaki dako. So balik na. Wala nang tayo makita diri ba? Ang tinakita na yun diri. Kini siya, unsa man siya? Muna siya, kita ka ni guys, muna itlog sa kanang jellyfish. Guys, oh, kita ninyo. Muna itlog sa jellyfish. Bukya man to bukya. So guys, diri guys. Kati sikot. Bang! Ah! Ate ka. Iwan. Sa iyo. Di mo guna tae. Naman. So atangi among next video. So mosunod na rin ni karon kay ngita pa mi kanang nindot kay ng mga sa dagat na nabuhi sa salt water. Uy, uy, kuha bay, tuyom bay, tuyom. Tura tuyom. Tuyom ka na itong. Ato hindi mo sila usan ng tuyom. Tara oh. Tuyom ka na itong. Tunok ng guru na. Gani, di mo na, karang tunok mo ibira ha. Ayaw. Ano ba, birahan tuyo, ila. Tuyo. Ito sapit na ako patamang ka. Dili. Makakabay na. Gani, di ba, kuha ko nang gunitin ng tumoy, kaya pinakataas niya ng tumoy. Uliyo pa na. Di lagi. Di mo guna mo langoy ng tuyong pasagad raman ka. May mata oh. Parang mata. Sige. Kuha bay. Kuitong ito na. Sige mo tunok mo. Di lagi, kuha kang tumoy lang, ayaw lang pa. Kuha na, di mo na makasamad. Lukman. Tago. Adlo ko eh. Kang tumoy niya. Di mo guna manghilabot ng tuyo, igor mo guna mulihok. Di mo na manghilabot, di mo na ibaba. Di. Kuha lagi. Na. Di lagi. Tumoy lang, guniti.
Yung ana mo gitrabaho ana niya muluk-lihok. Hindi siya mabali. Yung kuno maaf. Siguro. Di mo na ko sa inyo guys ang pagkuha sa Pagluto. tuyong. Ulihok na. Oh? Pilit man siya guys. So kailangan siya gilahon. Tay Sus, mata niyo yung kayo. may mata siya guys. So ito yung guys. Ikaw birabay. Kaya na si mata. Kato ipakita yung mata. Okay. Ayaw lang bali kay maputol. Humo ko na siya ayo ligwat ba kay maputol yung kamot. Sige. Di. Ninay lang ayo ligwat ta jud kay babali. Ano man ko bali? Sayang. Ibalik ko na nato na. Sige, hinay lang, hinay. Ano bali? Ibalik, labay na kay makatulog na. Dito, bira na. Sakit hawanan sa nato, kung sakit man siya. Sige, wani. So, among gidi mo guys, nakita mi karon og kanang tuyom. Hindi mo na mo sa inyo sa tuyom. Nakita na mo sa inyo asa dapit yung mata, asa dapit yung kuan. Di mo na makuan gawas kung matumba na nimo, mo na makatunok. So guys, mo na tuyom guys. So di kayo maklaro siya guys kay namugod siya sa dagat. Na sa dagat, mamara pag ibalik guys kay loy man pud ang tuyom. So kanang tumoy diri pwede na paibabaw kanang ana tumoy. Ayo lang jud sa ligwat. Di lagi na mamaak lagi. Di man ko matusok ka ba? Sige ayo bali ha. Sige alsa. So muna sa ito yung guys padul. Ikaw do kay maglisod ko. So guys, diri. So guys, mo na siya tuyom. Pakita na mo sa inyo sa tuyom ha. Manang mata niya. Asa mo to siya? Eh, no. Oh. Ako ra. Ay, ako mo kong bali, bay. Salir gan yung bali. Bali lagi. Sige. Gidublihan mo. So mabali jud sa guys. Nakaduwa ka mo. Alimango ba yo? Wah, ay kani. Di ba dakpan? Uy. Bakay. Pwede. Tupakan tani dakway may kuwang. Dito yung gani, hadlok kay ano, mabali man. Sinutusok to ba? Bagong- Mabali. Bagong klase pud ni bay. Kuyo nga kuan.